Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Unsa? Hello, Aida? Hain ka karon? Nagkinahanglan mi sa imong presensya, Aida. Aida, hello? Hello? Oh, unsa na Rinaldo? Wa man mo tingog si Aida, Carmela. Unsa? Ano ka? Usam kinitabo ni Aida. Nganong wa siya mo tingog? Uy, kulbaan man ko. High blood ka si Aida. Ano man siya nagpakita na to, Sir Rinaldo? Mao ka na'y akong gikalibgan. Kadag ka na ba yan na atubang nga problema? Oh, unsa naman? Kakita na kagbalik. May buka ginahinay ng imong mga matapik to. Ala! Nakakita na ka. Nakaklaro na ka na kupik to. Uy! Nakikita na ko! Nasa kong atubanan! Nasa tubangan ako ang demonyo! Abo, amanay ka. Ay, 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 ay. Salamat lang ta. Nga nakita mo na mo. Salamat ka, sir. Daghan gyud kayong salamat ninyo. Mayo gani kay natimingan mi ninyo, sir. Dili ni timing, ma'am. Kung dili, nangita gyud ninyong duha. Kay doon namin nakuha nga report nga doon ay duha ka lalaki nga gusto mo patay ninyo. Kinsa may ni-report, sir? Nganong nahibaw man sa among sitwasyon? Katong taga din nga habal-habal river. Siya siguro tong atong nasakyan agapito. Murag mauubre. Doon na sa mga kauban, usa ka babaeng gwapa, usa ka lalaking gwapo, o usa ka bayot nga upaw. Si Boy Abunda, sir. Dili. Tuhan na pas Manila sa Buya Bunda. Nag-showbiz balita pa. Exclusivo! Now na! Si Ricarding siguro ang imong gipasabot, sir. Oh, kanang nga na. Muna nga ako nabati. Recording. Nawagtang malagkalit, naputol. Ngano man ka? Nagkinahanglan si Sir Rinaldo sa akong presensya. Mabalakon man ang iyang tunada. Ngano man ka? Mga amigo, andam na mo nga, mutabang na ako. Andam na kayo, Bisaya. Salamat ha, salamat. Maayo na madakpan na sa mga tinugyanan sa balaod si Big Boss aron matapos na ang iyang pagkasalbahe sa itong iyang mga sakop sa sindikato. Sakto na yung itong dagang mga armas, Bisaya. Ang mga balaan ha. Kompleto na yung Bisaya. Sakto na yung panong gubat. Sige, salamat. Usban na akong tawag si Sir Rinaldo. Usaon ni nato karon boss nga nakaikyas naman tong duha. Kasayon. Manaw ta subos. Adto na to sila pangitaon dito aron ato na yung makuha ang USB. Aha ka sa nanang USB ha, oy. Hay, kagamay rin yung butanga pero hasul kayo ang atong utok. Naaday kay utok. Ah? Bitaw-bitaw hasol jud kayo. Pero kung naala na to sa atong mga kamot pito, mahayahay ang atong kinabuhi tungod sa akong kwarta nga gisahan ni Big Boss na tunuha. Mau. Gani. Nagkabantay ni gana. Ikaw, di ay. Nakontak na akong balik si Sir Rinaldo. Hello, Aida? Aida, sultihin ko, hain ka. Nabalaan ka kuri mo. Rinaldo, safety ra ko, ikabala ka. Salamat. Hain ka karon. Niyara ko sa safety nga lugar. Ikaw, kamo ni Carmela, hain man mo. Niya Miss Bukid. Nag-outing mo? Wa, Aida.
Nagpabukid mayroon nga mas safety ang among kinabuhi. Unsa? Ngano di ay? Unsay nahitabo ha, Rinaldo? Nangita miglaing kapuy-an. Kay namiligro na ang among kinabuhi. Unsa? Mao na, Aida. Hatagi ko sa inyong address nga gibalhinan. Aron anaon ko kamo. Oh, okay, Aida. Akong i-text nimo ang address. Ug salamat sa imong pagkontak nako, Aida. Salamat kayo. Huwag sa paya, Rinaldo. Sige na, bye. Bye, Aida. Salamat kayo, Lord. Salamat kayo. Safety ra po si Aida. Mayo hinuon kung mauna, Rinaldo. Ako siyang tiksan sa atong address ni. Muapa siya na to, Carmela. Tuwal na kita sa presinto. Sir, daghang salamat inyo paglos na mo, sir. Among obligasyon ang pagtabang sa nagkinahanglan sa among panabang agapito. Mahal kasi mo mga ginikanan ug mao kanay among nakita sa ilang mga mata ang ilang kabalakan ninyo. Ay, salamat. Ni ana kita agapito. Salamat, Senyor, sa tuninyo sa imong pagpanalipon na mo sa kadautan. Okay, yan na kita. Safe na mo din agapito. Aubrey. Salamat, sir. Ang akong cellphone na sa nang nibakting. Oh, hala? Ngano, Carmela? Ang pulis ni nga atong gipalihog sa pagpangita kang agapito og Aubrey. Ala, we, nalipan lagi ka, Ma'am Carmela. Tubaga sa pulis, basig wa niya makiti ang duha. Hello, sir. May mo ba mo rin ka mo karon dayon sa opisina? Kaya nga naman, sir. Usa na may balita. Nakitaan ba ninyo si Agapito og Aubrey? Dali mo karon dayon, Ma'am Carmela. Kaya nga naman di ay, sir. Tubag ako. Nakitaan na ba ninyo sila sa Agapito og Aubrey? Tubag ako, sir. Layo man gyud ay ning ilang gibalhinan ni Rinaldo. Bukid naman gyud na atong gianhi oh, kani iyang address nga iyang gihatag. Babay na, kita ba yung tugan-tuon sa bukid? Ang mga tao nga kinahanglan sa atong tabang. Okay. Basta niya rin gabi niya. Ada mong tiga na, bisa ko siya pa'y bitaw. Salamat gid kaayo ninyong tanan. Ang aka na ba yaoy? Lugsungon manunta ning dana. Pero, uy kabaho kang usanan ko. Kutas. Ay, Imi. Usa Imi. Magantos ta. Kaya ron masantos ta. Ana yun. Ay. Mauna ni resulta sa naong kwarta. Naon sa kanya, boss. Okay, dili di ay. Kundi pa ta mga naong og kwarta pito. Di ta mag-antos og sama ini. Mas nindot gyud unta to nga maghigda tas ato. Unya mag-inom-inom og bugnang beer. Unya matuog kun malipong na. Kabantay ko Kini mang dana ang atong gisubay nga hiwi kayo. Mauyod. Hiwi pas naong nagapito nga atong gipangita. Mauyod. Mao na ni. Agwantahon ta ni Picto balag. Nalisngag na rin nga itong mga ilong. Gikulbaan man kog maayo. Hasta ko. Kitang tanan gikulbaan. Unsang kay resulta? Kunindot o bati? Isultihan lang tatas mga pulis. Maujud. Mangid tanay angay ba? Mura naman hinuon kog atak ihos kakulba ini. Kuyaw ini, ma-mild stroke ko. Hoy, simba ko kadi mamadulor. Simba ko in taon. Temsa. Rinaldo? Mamadulor? Ay, ngano ba? Ngano mo? Sa inyo nakita nga, wa nako makita. Kay hanap kay akong pananaw. Why? Why? Ay, wala sa bahay! Nanagan manigibiyaan man lang ko. Ay, hulungan mo kahanap. Ay, mga kanahan, inyo radyo kong ipasagdan nga. Hinarba kay kong malakaw. Ay, hey! Lala, Dulor!
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!